Hi, maayong hapon. Nanapod ta sa atong lahi na pud nga video. Ang video na to karon, nganong kinahanglan man gyud ta mobayad og utang. Pero bago pa nako na umpisahan, palihog ko og click dire sa subscribe button og sa bell para ma-notify ka kung naakoy lahi nga video. Okay, karon. Nganong kinahanglan man ta mobayad og utang? Una, kinahanglan ta mobayad og utang ngano maguba ang atong reputasyon, maguba ta diha sa atong opisina o sa asa man ta sa atong mga silingan o sa bisan asa pa wala nay tao nga mo trust mo salig sa ato. Ang ikaduha, nganong kinahanglan ta mobayad og utang? Kinahanglan ta mobayad og utang kay ngano ang atong giutangan wala man pud na nagagas-agas ang kwarta. Nagpautang ganin na siya kay naa man siya negosyo. Kinahanglan nato siya mobayad kay bilang tabang pud sa iya ha. Kay nakatabang man siya sa atoa katong nagpahuwam ta sa iya ha. Karon ikaw na pud ang angay nga motabang sa iya mo nang maghunahuna ka nga mo dapat mobayad ka sa imong utang. Ang ikatulo, kinahanglan ka mobayad og utang tungod ug aron ang inyong komunikasyon, ang inyong relasyon dili maguba. Kay daghan kaayo karon nga nangaguba ang relasyon tungod lang sa utang. Unya daghan pod nga moabot na sa mga kaso-kaso, unya ulaw na kaayo. Mao to nga kinahanglan mobayad ta og utang. Usbon ako, kinahanglan ta magbayad og utang una aron dili ta maula dili ulaw sa atong gitrabahoan, dili ta maguba. Ikaduha, aron pod makatabang ta sa iya ha. Ikatulo, aron dili na maguba ang atong relasyon. So, subscribe po do subs. Bye-bye!